my god, did you call me baby? Maybe, is that okay? Yeah, it's cool. I liked it. Cool. And the chukuma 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 baby. Happy. Wa mo'y mga respeto. Wa mo'y mga respeto, ha? Galud-luod lang mo, giluod lang bangs na kung tanaw ninyo. Pwede naman gud mo mag-video-video no, daw manarado daw mo sa inyong kwarto, di kay pakita-kita pa ninyo. Ha? So kami pa lugar mag-adjust aning mga abroad no, nga 2 years ang kontrata, 2 years nga wala na tilaw-tilaw, ha? Kami pa mag-adjust. Sakit kay musmata, sakit kay musmata. Sakit kay musmata, ha? Dili ra bagid sayon diri nga nangamala na gali niya mo mga ganghaan diri. Nya patidungan pagid mo sa among gakakita. Ha? Gamay, kamrason ko na yung mga dagway karon ba, ha? Gamay respetos mga abroad. Magbulag ra Japon mo ana. Kay kasagaran sa mga lalaki nga lamtik og pilok, lamtik sa dag-itlog. Ay kumpiyansa day. Samtang sayo pa day buwagin na na.